Mipatimaw sa Sibianan sa Brigada News FM Cebu ang usa ka dalaga nga call center agent aron ireklamo ang nagpakauaw kaniya sa social media. Gitumbok sa dalaga nga nagpakauaw kaniya mao ang tag-iya sa kumpanya nga iyang gitrabahuan nga call center. Matud pa sa dalagang reklamante nga dihang gipaninglan nila ang company owner sa ilang 13-month og sweldo. Iyang nabantayan nga post naman hinuon og bati diha sa social media. Matud pa sa dalaga nga moabot sila og 28 ka trabahante ang nag-massive resignation tungod sa palisiya og dili maayong taras sa management. Ang Brigada Action Center muhimo pa og dugang pagsubay sa maong issue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.